Okay, so mga igsuon, doon na kita ipagatubagon karon kining usa ka membro sa Romano Katoliko nga si Mario Clamuhoy. So nag-comment ni siya sa ako ang video mga igsuon. So mo kini ang iyang comment igsuon atong basahon. So ana siya diri, wala mo'y koneksyon sa mga Jewish. Oy, utro pod kang nagpakabuhi pinaagi sa 10% sa mga nauto. Nagsuon-suon lang mo sa Hudyo, kaming mga Katoliko sakop sa pagano. Pero kamo mga SDA sakop gyud sa mga Amerikano. Musugot ka og sa dili kay maunay reality. So akong gitubag pud mga igsuon ana po ko diri oh. Salamat Brad kay ning angko na ka nga kamong mga Katoliko sakop gyud di ay sa pagano. Ha ha ha. So ako sang giinan mga igsoon nga naman tungod kay ang iyang giingon diri o kung atong balikan ana sa diri o kaming mga Katoliko sakop sa pagano. So giangko niya mga igsuon nga sakop gid sila sa pagano. Kay ang pagtulunan nila igsuon iyahaman sa pagano. Gisagulan man nila pagano nga pagtulunan ang ilahang simbahan. So karon ang atong tubagon diri mga igsuon kaning isyu niya nga ning-ingon sa igsuon nga ang yang bot pasabot kay Seventh-day Adventist man ta, Adventista man ta. So ang bot pasabot niya igsuon diri kamong mga Seventh-day Adventist, mga SDA, wala mo'y koneksyon sa mga apostoles. Wala daw koneksyon sa mga kay ang kanang mga apostoles magud igsuon, Jewish man ni sila. So wala daw tay koneksyon sa mga apostoles. Muna iyahang giingon. Okay, so ato nang katagan og linaw nga tubag igsuon no. So mo kini ato ang tubag ana. Una, dako kayo koneksyon ang Seventh-day Adventist sa mga apostoles. Nganuman, una, ang mga apostoles igsuon dili mo kaon og mga dulumtanan, dili mo kaog karning baboy, pasayan, isda nga walay himbis, tanan nga mga dulumtanan nga ginadili sa Ginoo, dili gyud mo kaon ang mga apostoles. Ug mao pod ang Seventh-day Adventist, dili pod mga aon ana. Mo nay una nga koneksyon nato sa mga apostoles igsuon. Ikaduha nga koneksyon nato sa mga apostoles. Ang mga apostoles igsuon Sabbath keeper, no? Nagsunod sila sa atong Ginoong Kristo. Nang atong Ginoong Kristo mga igsuon, Lucas 4:16, usa ka Sabbath keeper. Matag adlaw Sabado, matag adlaw igpapahulay naa sa simbahan ang atong Ginoong Kristo kauban sa iyang mga apostoles. So mo na ikaduha nato nga koneksyon nga ang mga apostoles igsuon ug ang Seventh-day Adventist naa gyud koneksyon kay ang apostoles Sabbath keeper, ang Seventh-day Adventist Sabbath keeper. Ikatulo igsuon nga koneksyon, ang mga apostoles igsuon nagbautismo sila pinaagi sa pagtuslob sa tubig, which is immersion. So ang pagbautismo pod sa Seventh-day Adventist igsuon parehas po sa pagbautismo sa mga apostoles, sa pagbautismo sa atong Ginoong Hesus. Gituslob yun sa tubig, dili tong pisik-pisik lang. Kaya kanang pisik-pisik wala na sa Biblia. Dili nimo na mabasa na nagpractice ang mga apostoles nga ginapisik-pisikan lang, kung dili basa gyud tanan, gi-emerge gyud siya. Muna siya igsuon ang koneksyon nato sa mga apostoles. Ang kuan mga igsuon, daghan kay tag koneksyon sa apostoles. Kay ang mga apostoles igsuon nagtuman sa balaod sa Ginoo, nagtudlo sa balaod sa Ginoo. Nya ang Seventh-day Adventist nagtudlo sa balaod sa Ginoo o nagtuman sa balaod sa Ginoo. Muna koneksyon nato. Dako kay tag koneksyon sa mga apostoles. Unya igsuon ang mga apostoles kanang nagtudlo gid sila igsuon nga ato gyung sundon ang Ginoo. Ug mao po nagitudlo sa simbahan nato sa Seventh-day Adventist nga ato yung gitudlo igsuon nga magsunod gyud ta sa Ginoo. Sumo ko na ang ato ang koneksyon. So sila ang walay koneksyon igsuon nga naman. Mukaon sila baboy. Ang apostoles dili mukaog baboy. Sabbath keeper ang apostoles pero sila Sunday keeper. So sila wala sila koneksyon sa apostoles. Igo lang sila nag-claim nga daw na sila koneksyon pero ang tinuod igsuon wala di ay sila koneksyon, no? Mao kanay reality. Ang naay koneksyon, pinakadakong koneksyon sa mga apostoles hangtod sa atong Ginoong Kristo, mao ra gyud ta. Kita ra gyud nga mga Adventista ang dako kay koneksyon igsuon. Munay klaro nga pagkasulti
mao gyud nay tinuod. So karon igsuon natubag ang iyang pangutana nga duna tay koneksyon sa mga apostoles. So diri ata sa ikaduha niyang isyu igsuon. So matod pa niya ana siya diri ana kanang ah, utro pod ka. So ako yang giingna igsuon ana siya utro pod kang nagpakabuhi pinaagi sa 10% sa mga nauto. Okay, so igsuon dili ni tinuod yang giingon nga nagpakabuhi ko pinaagi sa 10% kay una dili ko pastor. Dili ako ang mukuha sa 10% igsuon. Unya igo ra ko muuli sa 10% sa Ginoo. Ya og ikaduha dili pud na iya sa pastor ang 10%. Ambot lang ka sa mga protestante. Basta kay sa ato sa Adventista dili na sa pastor ang 10% kun dili iyahan na sa Ginoo. Malakyas kapitulo 3 bersikulo 10 iuli nato ang ikapulo ngadto sa Ginoo. Kay kung dili nato iuli igsuon Malakyas 3:7 hangtod sa 10 na kung dili ta mag-uli ikapulo ngadto sa Ginoo mahimo tang kawatan, no? Gusto dai ka mahimong kawatan. Kung dili ka gustong mahimong kawatan, muuli jud kag 10% ngadto sa Ginoo. Kay kung dili ka muuli 10% bisan pag wala ka nangawat, tawgon ka sa Ginoo og kawatan. Muna siya igsuon, wala ta nagpakabuhi sa 10%, nagtrabaho ta, no? Kay dili man ato ang 10% iyaha man sa Ginoo. Munay ato ang tubag ana igsuon nga ato silang pasabton ba kay nagtuo mo guni sila nga ang 10% sa ato na padulong dili na sa ato padulong kundi padulong na ngadto sa Ginoo. Dili literal nga ang kwarta atong ihatag ngadto sa Ginoo kundi ato nang gamiton igsuon pinaagi sa buhat sa Ginoo pagpalaganap sa maayong balita sa tibuok kalibutan, no? Ato nang gigamit pinaagi sa buhat sa Ginoo. Wala nato na gamita sa atong personal nga mga panginahanglanon kundi ato nang gigamit sa buhat sa Ginoo. Mao kanay ato ang sakto nga tubag igsuon. So mao na igsuon no, nga kanang dili ta magpataka o kanang comment tungod kay ato lang gipadako o gipasigarbo ang atong simbahan kundi wala gyud tay laing ipasigarbo atong ipataas atong ipadako kundi ang atong Ginoong Hesus ra gyud mga igsuon tungod kay siya ang manluluwas nato dili ang simbahan. Mao gyud na ato ang kanang isulod sa atong una-una perminti igsuon. So hinaot no nga nasabtan og na linawan ang kining usa ka Katoliko nga ning comment nga si Brother Mario Clamohoy. So muna akong tubag sa imong comment kapatid. So hinaot nga maliwanagan ka ani nga tubag. So sa tanang mga followers nako dinha nga nakasabot sa ato ang pagpasabot karon. So palihog po kog share aron nga makita po ni sa uban. So daghang kayong salamat sa iyong pagtan-aw. God bless kanatong tanan.